and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakisulti si Stella kang tiya niya. Bayan sa tao nga bitabang niya dito nga nadiskrasya ang iyong sakinan. Gusto niya kining pasalamatan pag-usab pinaagi sa pagdapit niini diha sa iyang panimay. O say ipasabot mo. Dapiton ta siya sa ato, tiya. Kung masugot siya, dapiton ta siya din sa bay. Sige. Maayo nang hunahuna mo. Kay ugwa pa siya tingali kung sa nanahitapo niya mo. Tungod kay dagan ng dugo ang imong samad. O niya, Estela, unsaon kuman siya sa pagdapit, ha? Unsaon, Estela? Mihiskot siya nga, gikan ko no siya sa iyang opisina. Dihang nakita niya nga nabangga ang akong sakinan sa aisle. Sa ato pa, di opisina siya, tiya. Ay, klaro kit kaayo siyang pamarog, oy. Disinti siya nga pagkatao, Estela. Og labaw sa tanan matinabangon. Hinuon, si bisan kinsa naman tingali nga makakita niya itong hitabo, ah. Unyawa ko nila ang sakyanan nga nakakita ni mo gawas niya. Mauto nga nagsusi siya. O, tiya. Umidahig ko siyang gipuhat. Bisag si kinsa makadahig yun diya. Nanon sa may buhaton mo aron pagdapit niya. Ipahatod ang directory, tiya. Maipilata ka mga libro diha sa directory. Mga daan na gani ng uban. Pangitaon ko ang iyang opisina. Pinaagi sa directory. Eduardo Samonte ang iyang pangan. Daghan bayat tingali ang managsama og ngan og apelyido. Suwayan na lang, tiya. Uway ko mo sa pagsuway. Kadakan man di ang mga Samonte, ani. Unahon kong tawag kining usa ka Eduardo Samonte. Managsama tuod sila ngan og apelyido. Suwayan ko ni. Suwayan ko ning nambira. Hello? Mangutan lang unta ko, ma'am. Ay, alam, mapapangutanan ako nga. Moingon kang ma'am. Kay dili man ako maestra. Sana na ato ni mo, ma'am. Ako lang may magmam ni mo. Kay maestra, tingali ka. Nindot makagtingog. Kuan. Salamat. Ay, sana may ato ni mo, ma'am. Mangutan lang unta og mauban ni ang Pinoy-anan ni Eduardo Samonte? Oo, si Sir Ido na. Ako nga galon. Nga naman unta. May toyo kang sir. Wala ra baron diri, ma'am. Wala man mauli. Mao ba? Pero iyak yun yung bay. Lagi. Kinsa sa isad ka na. Ay mo ngalan, ma'am. Kuan, Estela. Ako si Estela Perez. Nanawag lang ko kay gusto lang unta ako magpasalamat pag-usab niya. Og mo'y gusto ko nga dapiton unta siya diri sa akong kaugalingon. Siya mo goy nagtabang nako diha nga disgrasya ang akong sakyanan. Niadtong miaging gabi nga kusog kaayo ang pagbunok sa uwan. Hain mo di ay siya. Na! Balo! Og hain na siya mo pahulay. Hunain matulog. Ana, manggayod lang akong kaamog Sir Ido, ma'am. Mahigayon, nga dili mo ulit diri sa balay niya. Kamirag mahibilin diri og ang bugtong niyang anak. Mao ba? May pamilya siya? Pwede ikasulti ang iyahang misi? Single? Single father man na si Sir Ida. Ha? O sige, pasapot mo. Ala, oy, katabian gid nako. Ay, kuan, ma'am. Wala ron diri si Sir Ida. Sultihan lamang nako nga nanawag ka. Og Estela Pires og imong ngalan na. Sultihan lang nako, ma'am. Sige, sultihi palihog. Iyon na, mahimog pangutana sa imo hangan, miss. Katagaan ka, ma'am. Miss pa po ako. Hindi pa po ako Mrs. My name is Dimitria. Og sangpiton ko lang ninyag imyat. Bati nga lang na, ma'am na. Mauna to ha, sultihi imong sir nga.
dapiton ko unta siya. Manawag lang kong usab. O gusto ko nga siya gyud ang akong ikasulti. Ha, Demetria? Gilo ka, gilitok yun ako ngalan ni ma'am. O sige, ma'am. Satihan na ako, Sir Ido. Salamat. Og ayaw kalimot, Estela Perez ang akungan. Ang iyang gitabangan nga mada sa ospital. Sige, bye. Bye! Hala na. Nadisgrasya da ito siya og gitabangan ni Sir. Oh, satihan ako si Sir Ido og mauli ta. Pastilan kini si Sir Ido. Hay, nasad ka to? Magpalabay sa kagamian. Ay, hala. Si Dong Rapi, nagpaingon din eh. Ang, Ay, isa daw ang gikasulti mo na? Dang, kuan, nangitang daddy ni mo. Oh, dili ba gitugunan ka niya nga balibaran kung doon ay mangita niya na? Mabitaw dong, nibalibad gayud ako ay. Nga wala din si Sir. Ato pang usang gabi nga wala mauli. Na, babayit ngita niya. Estela Perez ang ngalan. Oh, Estela Perez? Nagpaila yun eh. O, sa'y toyo niya nam. Nga paminaw ko. Taod-taod gitong pagigsulti mo niya. Unsay toyo niya? Ay, dapiton si daddy ni mo. Agi ko pasalamat. Og manawag siya kang sir mismo. Kaya makiksulti siya. Unsa to'y nga nang? Estela Perez! Perez. Estela Perez. Perez? Ninungdong ko nga. Perez ang apelyido sa akong karipal kang ibili. Husto, si Michael Perez. Parehas ang tingali apelyido. Nakontak yun ako tiyang iyang kaugalingon. Nataymingan yun ako. Pero wa siya sa ila ron. At to pa kuno usang gabi nga wa mauli. Ay, maayo kay nakontak ni mo. Gusto kong pasalamatan siya usab tiya. Dapiton ko unta ang tibuok niyang pamilya pero single father da ko no si Mr. Samonte. Iyang helper nga akong gikasulti. Gitugon lang nako nga manawag na kong usab niya mismo. Ay, sige. Sultihi lang ko kung muanhi basab siya. Unya, human mo magkasulti, pahibaw ako, Estela. Yun na di ay, oy. Uwa kay gimo sa imong samad. Wa man. Mamaayo ra ni tiya, uy. Og inanay raon niyang mawa ang agi sa tahi sa akong samad. High-tech na kaayo ang mga pamaagi ron tiya. Dali ra ning maayo. Maayo hinoon. Kay naara bagid na si imong agtang magsugod ang samad. Hinoon, magbangs na lang unya ka, ha? Aron dili makita ang uwat. Mawara lagi ang uwat tiya. Nahala, sige, pahuway na lang. Susihon ko ring anak mo. May klase baya sila. Arion ko. May kabuot na tiya, uy. Ayaw palabig at timan. Aron dili mo gara. Ako may nakinahanglan nimo. Dili siya. Ay, sige. Mugawas na ko. Ay, wala man ko kabantay nga may gawas siyang kwarto, madam. Natulog pa na oy, Dudong Michael. Ay, naunsa ko di ay. Sa manig bata, hapit naman ang oras. Maliit na ni sa klase. Ay, isang pita dito, Treng. Oo, madam. Nakatulog ka ng maayo? Ay, Dudong! Dudong Michael? Dudong, may klase ka, Dudong. Bango na! Morning nang. Ay, morning pod nimo. Nakatulog kag maayo. Wala ka sang pita, dili ka mong mata. Adto na ko. Taas pa ang panahon ako. Unsay ato ka na? Dili ka maligo? Oy, at di man ang kaugalingon nimo ay, unya pamahaw. Dili na. Magdungan mi si Emily. Sige na, Patring. Sa kantin na may mga on si Emily.
Dong, kadiyot lang. Bulingon naman ang jacket ni mo, ay. Hubua ka na, ay. Bilis. Limpyo na. Sige, arin ako. Palayon kong siras kwarto. May patayon yung lakaw. Ay, wala maligo. O nagsulod bang gyapon sa jacket? Hala na! Mura magnanimaho man tong bulingon. Unsay to, ana? Ay, lagi, madam. Tuwa na. Wala maligo. Ay, nag-jacket, nagyapo itong bulingon niyang jacket. O aturo kuno sila mga email silang kanti sa school. Noon sa manding bataa, oy. Agpasabi patring be, kanaog ka. Kinahanglang kasudlan niya pagkaon niyang tiyan, kay musakit na padayon ng ato. Sige, agpasa! Ay, hala, madam. Nakasakay na, madam, sa taxi. Naunsa man ni Michael, oy. Si manggit unta na mulakaw o dili mag-ilis, dili presko ang lawas. Unya karon to, ana. Ay, lagi, madam. Hala na. Nabaguan ko rin ni Dudong Michael. Hala na. Kandingon. May tawal. Tawal na ba? Unsa na? Ni talo og tubig. Hala na. Wa pa siya. Huwatod ko lang. Unya na kumukaon, magdungan mi. Gusto, paiwaon ko siya nga, niya ko. Magdungan mi kaon niya. Manawag ko. Si Michael. Michael, ito si Mama sa Leo. Hello. Di ana ko mahal. O huwatod di ka siya pamahaw, ha? Magdungan ta. Mike, ikaon ako. Ay, naku paabota. Tayong pagklase naman nun ni Murmurasa, di ba? Wadi ka mukaon sa inyo? Di ko ganahan nga wa ka. Unya na kumukaon og di ka na. Maghuwat ko, mga untag usab. Paabot ko ha, em. Humanalagi ko. Naon sa mga kaoy, may kaon ako. Kaon na diha. Mag-ilis pa ko diri. Mga 1 hour pa ko maabot diha. Sige na, bye na ha. Bye. Naunsa man siya. Mura magbata nga magpaabot na ako. Nganong murag may kausapan ang iyang mga panglihok. O sa iyang pagpakiksulti na ako ron. Doon ay kausapan. Ngano man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!